Hi guys! Welcome back to my channel! Karon guys, moadto mi sa bukid. Kauban ako akong partner. Wala naglakaw si Sherwin karon guys, maunang pagsamantalahin ko na lang. Moadto mi sa bukid kay na ako'y dalhon para sa kay Lola guys. Tapos ang package, di ana diri sa boarding house ang package. Di ara guys ang upat ka package. Unya gikan dito sa bukid, akong ablihan ni ang package guys. Tapos guys, ako ni siyang dalhon dito sa bukid. Kay para na ay masabaw adto. Guko o ramen noodles. Japanese. Ayan guys, tara na kay basin mag-ulan na pod. Permi na mag-ulan karon kay December naman. So kay December naman, naatay mga pinaskuhan nga atong nadawat. Thank you so much Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairet, Kuya LD, and especially Tumaha sa inyong mga regalo para sa ako Tapos, naanak ko'y nahimo nga mga gift. Ako ning ipanghatag kung kinsay akong hatagan. Naay mga pangalan ani guys. Nakita ninyo kung kinsa ni tagya? Oo. Merry Christmas talaga. Tapos di apa. Daghan-daghan na ni siya akong na himo. Daghan-daghan na ni siya akong na balot mga sis. Eto. Pasayahin natin ang pamilya natin. Hindi na uso ngayon ang pasosyalan. Hindi na uso ngayon ang paramihan ng pera. Ang importante, masaya ka. Kasi hindi natin alam, balang araw or sa susunod na araw, wala ka na. Ang kailangan, masaya. O diba? Pasayahin natin ang ating pamilya, guys. Eto na ang mga gift ko. Kanino-kanino kaya ito guys? Kaya manood na lang kayo sa aking vlog. Thank you so much. Ato na ning ikandado guys kay mag-adto na ta. Mintras wala pay uwan. Tapos dili kaayo init kay kulom-kulom ang panahon. Eto na mga sis. Going na ta. Kay para dili na pud ta masakpan sa ulan. Ang akong partner, tuara ang akong partner, wala gikabuhi karon panahona, wala gikabuhi karon adlawa, wala gikabuhi karon orasa. Maunang maayo ang iyang buot karon. Mga sis, tara na. Mupangas na ta sa bukid. Pabukid naman ang atong beauty karon guys. Amay mong helmet. Dapat mo nalimtan ang helmet ay. Agoy Ginoo ka. Gibungaw naman ni siya. Unyag badakpan ta karon. Agoy dani ta agi. Amo tag agi di ay. Napakoy paliton sa merkado. Ginoo ko guys. Anong nangyari nito? Sagdi lang kay basig. Tubuan na po di kabuhi karon Ginoo ko. Pasugong bukid nun. Gilimtan ang helmet dito sa bukid. Kung madakpan karon kay walay helmet, ipapriso na lang ni. Mangita na jud kog lain laki. Kay priso naman eh. Di ba? Mangita na kog uyab. Priso na bungi man. Kani oh. Priso na bungi man. Ginoo ko guys. Mangita na kog laing boyfriend. Kinsa available diha? Ako ni building man. Pakasli nako, charot. Ay, nako, Sherwin Sing. Okay, nakasalta na ko guys. Dagan. Here na ko sa Balingwan guys. Masaka ko atong taas sa terminal kay nakoy paliton. Kana guys, dili siya pwede kay mubo kaayo. Mabilangkad si Lola dana guys. Ginoo ko day. Karon guys, wala may kuan diri, lamisa, mapalit. Mangita na lang kung asa ko makapalit karon. Ang akong gipalit, kanina lang akong gipalit guys. Gidugangan ako akong Christmas light kay puti raman to siya niya. Kini siya color yellow. Nya, di ana pud ako mga friend ani oh.
Mga friendster. Tapos si Madam, smiling si Madam. Na! Karon jud. Ayaw giglimod. Diara guys. Ako igagaw igso ni Kikin. Ayan. Karon kay gikan isa sa kuan. Amerika. Manlibre jud ni karon. Manlibre jud ni karon guys. Nakakubit. Saan ka nakagawas? Sa Kadlaw. Diara guys, paingon ko sa Bogs kay wala dito sa taas sa terminal. Ang lamesa para kay Lola guys. Ayun guys, nakapalit na kog lamisa. Tapos ang bangko, wala ko kapalit kay na short ko. Sa sunod na lang na ako paliton ang bangko guys. Naanay lamisa si Lula. Para dili na siya maglisod pag kaon, dili na siya magyaka. Here na kami guys sa bukid. Na si Mimiki sa amibe. Ayuha. Kusga. Pikas. Ayuha. Pikas. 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 Dini sa pikas. Kana. Ayuha. Kusga. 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 Ayuha. Ala, wala may pan mi. Wala ko nagpalit sa pan mi. Na short man mi. Na short man guys. Kay ngano abi na ko og barato ra ang lamisa. Kinukumahal man di ay siya. Yawan ako nakapalit sa bangko. Kay na short ko. Sa sunod na lang na ako paliton guys. Naniod to na mo? Eskwelahan. Unsa yung studenta? Nayati wadiha. Diara guys, ang lamisa ni Lola ato na ni siyang i-assemble para ato na isulo dito sa kwarto ni Lola. Mao din siya nga mahal siya guys kay ratan man din siya. Kani imo ni lamisa la. Kay para di na ka mag-uplak-uplak sa salog. Ato sa ni assemble la kay para ato na ning isulod sa imong kwarto. Para la diha na siya la. Diara. Yan, nanay lamisa si Lola. Magkaon ka Lola, dani na ka magkaon. Ha? Diha ni sa imo, kay imo ni Ayaw ni ibutang sa gawas kay maglamisaw niya si Mimi Dani. Oh, maglamisaw niya si Mimi Dani. Nindot na ba kayong lamisa ni Lola? O, diba? Nindot yung lamisa ni Lola, guys. Tapos, nagpalit ko kaganiha sa utan. Maoy ang sudan karon utan. Para sustansyado si Lola. Kaon siya utan. Tara, Lola. Ato na ni Sakala. Nara, guys, si Lola, ang yang lamisa natungtungan sa regalo. May mga regalo guys. Ayan ang mga regalo. Karon, atong picturean si Lola para sa thumbnail. Oh Lola, nag-brown out. Nagiahak, nag-brown out. Imbis mag-picture, naon tata Lola?
Hala, naunsa naman ni Lula. Hala. Man paigo Lula. Nasigo ra guys. Hawa da ingot. Agoy si ingot gana bagi. Yara guys. Di ato i-estimate dani daan laha ang imong lamisa. Dani igora ang sira. Ang sira dani ra la. Yara. Ang lamisa na Lola na plaster na. Kani unsa man ni dani la? Ako plato ko na. Ha? Plato. O dani na nato ni butang la. Sa lamisa ni mo lang. Kani unsa man ni dani la? Ilabay na ni dani la. Unsa man dili na nimo gamiton? Ang imong plato dani nimo ibutang. Nya kay na makapalit man tag bangko dani plaster na dayon kay ka magkaon. Pwede ra pud la di na tayo magpalit sa bangko law nya. Mag-ana na lang din ka lano pagkaon lano. Di na lang may magpalit sa bangko, guys. Ingani na lang kala, magkaon din la. Kay plaster naman dahil siya la. Nya, imo plato la, dani ni may pambutang. No, di na lang tagpalit sa bangko, no? Makaingkod man dani, no? Sige, di na lang tagpalit sa bangko. Naunsa man imo kuan la? Kani ang kabinet nimo. Akaboy mga deha ko hindi magpasakap. Naman iyawi. Puno naman siguro sa kay ni Adani. Kani plato ni tanan danila. Ato ibutang danila ha. Para daghan man di kag plato dani. Ang imong mga gamiton dana lang. Kani uban para mahinlo ni danila. Ato ni butang dato sa kabinet. Plaster nato. Sama ni Lula, gigamit na ni mo Lula? Gigamit ni mo wala? Dili ni mo gamiton? Para dili ka tulo na? Kani mo gamiton kay baga. Kani mo habulon. Kanaa. Kay balag si Auntie Inday na maglabala. Tugnaw nila usahay. Kani ato ni sulod sa kabinet. Plaster kaayo. Diara. Para hinlo ni dani kwarto la. Ha? Dani lang kani gatas pa man nimo no. Diara. Dani. Diara la. Plaster na dana la ha. Na-plaster na guys ang kwarto ni Lula. Tapos ang yahang mga kuan dito tiring-tiring. Yang plato gisulura sa sako. Mao na akong gibalhin. Gibutan ako dito sa iyang kabinet kay di man pud niya gamiton. Nya di na lang pud nako siya palitan sa kuan bangko kay plaster man pud siya dadto sa kuan iyang katri mulingkod siya nya ang lamisa dayon. Pila yang gikuan 24 ka? 21 man tong iya. Plus Bangan ka man sa 3. 30 gani niya. Nansa? Di ara guys, nagkaon na si Lula. Tapos iyang lamisa, plaster na plaster pod. Di na lang ko magpalit sa bangko kay plaster naman ang iyang paglingkod niya. Ang lamisa, okay ra pod, dool ra pod sa iya ha. Ayan guys, utan ang among sudan karon. Utan pasustansya. Magluto ko ani kay lami ihigop sabaw. Paniud to na guys, naniud to na sila oh. Di ara, mag-init na. Ang nag-init sa tubig guys, akong pagumangkon. Kauwaw sa kamera. Ano magkauwaw ka man sa kamera? Kauwaw siya sa kamera guys. Kay di kunog karikapi yang naong. Naray yang ininit. Duha ka buk among lutuon. Dana, ato bang diri ba?
Kay basig na maghatag nimo kuan, parinir. Partner. Oh. Nara si Alshel, guys. Naama ko'y utang sa kang Alshel, akong ipariban na yang buhok para magwapa pud sa siya panagsa. Apel mo ko ng marpel. Di nagkarikaping na ako. Apel mo ko ng marpel sa kanya po. Sa gunsaw, di nagkarikaping. Unsa man pagpili, riban or kanang marpil? Ban. O pagpili, Ha? riban or marpil? Pwede, bo. Pagpili sa duha. Pariba na lang. Ha? Bala na lang ipon niya. Atubang dani. Mura man gid sa ni sige. Yala ko ng uyab mo magpa. Nipon. Uyab ko. Pako na ko niya. Atubang dani ba? Mura man ni awil-awil linggi. Unsa man, riban or marpil? Pariba na lang gud. Kaya nang dalain. Pariban na lang ka. Nya pagkagwapa maguyab-uyab dayon. Ako din eh, pariban. Paupawan na lang uhok. Pagpili magka Pariba na lang gani. agkabuang man ni nga gipapili. Pariba na lang gani. Pariban ka or marpil? Pariba na lang. Sabi mo marpil mo. Ano mong ipon de? Agkaunsa man ni siya, mura man ni siya giganahan. Tuga lang. Asang ang kuan, asang ngipon kay para makita na to. Ingisi. Hagas di og kuan, akong ipariban og ipamarpil. Oh, Ituwa gid siya kay iya gid makakita gid siya. ingisi sa ba? Tarungag gisi. De? Tereng ko. Tarungag gisi pagdali. Mura man ni si Alshel pagdali dak ang kamera malubat na. Kabuang maninggi. Tarong pagisi. Iana atubang sa kamera. No. Naay nangutot, kisa nangutot. Pagtarong silingling ang nangutot kay siya dahil magtingog. Tarong kita waha mi yo. Ikaw lingling nangutot? Baho lagi kay utot, kisa may nangutot? Na lagi. Nakabaho kala sa utot? Katura mo no. Na nakabaho lagi si Lula sa utot. Dira guys, ato na ning ilunod, di gini masaligan akong pagumangkon guys, oy. Ya magi. Ya nag-iapil og lunod. Saay ka na. Dira guys. Ha? Ako pa rin ko yung papa. Ayun papadaan. Ang tanong sa akin. Subangasan. Panawa na sa ko ano. Ini sa aligid ito. Seasoning niya. Dira guys. Sarap-sarap. Ayan. Lami. Tingko dan tinisaw dan yo. Dali, kami ah. Dali ang tiyo. Nani agamin ko nanay kay mata. Na, nalata siya ta, no? Lapian din mo. Nanay. Ang sama nagkubag ang. Lami. Noodles. Ari, auntie. Don tini. Ito di plastar. Ito bang patio pamurag niya kanya? Nabayad mo pa daw. Di kag kaon ni Lula, noodles. Si Lula guys, nahuman na siya kaon. Naka nagluto malay ko daning noodles. Si Raymond pod, akong pagumangkon, naguli na. Yaan ang noodles. Ay nga. Anam nagkulit sila ng akaran. Doon sila ho. Ako na kay sida. Ila pa nakakuan mga tag duha siguro kilo ni sida. Sobra. Noon sa naman na ni Mutsi. Dakat nakakita ka na to sa akin sa tutiga pato dito yung kuan kinsi ka buko.
Karon guys, paingon ako magtugbong. Tapos si Sherwin, wala pa nakabalik. Maunang mag-una na lang ko niya. Tuan na pod siguro dito, nagla na pod guys.